Iske. Dayali diri, sabak kadibi, sabak kadibi, sabak kadibi. Pagkalasgaw! Kamanga iski! Kamanga iski! Kamanga iski! Kamang iski! Kamanga iski! Wa na'y daghang storya, dayali diri, sabak kadibi, sabak kadibi, sabak kadibi. Uy, Iske. Okay ra ka da, Iske? Ay, okay rage. Grabe! Sinawa na sa akong motor, oy! Wapagani ko na kao magpanghinglo ba? Pero WhatsApp na kanyang pamorma. Piti-piti gini mga tsika ni ba? Time pa. Kung saan man dairong bulahan na bay? Uy, ala! October 21 na? Alas gawaan ni, oy! Ulay na kay kong pangumpanya ni sa mga iski ba? Wa na gyud ko'y panahon para maglatagaw diri sa kalibutan. Oras na gyud siguro para ako magbago. Para makita sa mga katauhan ang akong kausaban. Sakto. Diri na lang ko motor no. Para na mo agi diri nga pasahero. Ihato na lang nako diretso. Para ang ilang boto automatic sa ako mo boto. Lah, si Iske man eh. Kumusta kaya iyang adlaw sa pagpangumpanya ba? Iske! Uy, di! Ikaw man di ay na? Ay, adlaw sa pagpangumpanya na to, Iske. Ay, okay ra kaayo, Gi. Uy, by the way, nauli day ka, Gi? Ay, oo, eleksyon na biya. Ay, no, pero grabe pag-luap ni mo, Gi, no? Ay, saba dia, Iske. Uy, parapat po kas atay. Adi di man ingon nga palapad, Gi, pero nakita gid doon ako ang mga mata ba? Ayay, tintalon be. Iske. Unsa, Gi? Kuyog ta, Iske. Kuyog? Asam ta? At tos unahan ba mag-shot ta? Mag-shot? Ay, dili na taong ko, anak, Gi. Uy, nagbago na taong ko. Grabe ha, Pres Iske. Talagsa, ko yung manghagad. Maulagi talag sarap, pero nagbago na manggug ko. Dapat makita sa katawan ng akong kausaban. Grabe ha. Sige na, Iske ba? Pagkalasgawan ng style, dili na lagi ko kay nagbago na ko. Kabalo ka sa akong mga plataporma? Wala. Unsa day mga plataporma? Akong mga plataporma, andam kong mo serbisyo sa mga kabatan-unan. Sayon doolon, pero lisod pangitaon. Nya unsa man, Iske? Di jud ka musabay sa ako, Ay, dili lang sa akong musabay sa imuhagi, pasensya gyud kayo. Saong nagbago na manggug ko karon, alang sa mga kabatan-unan, aron sa ingon dili sila madala sa mga maling binuhatan. Ug labaw sa tanan, dili sila madala sa mga tentasyon sa mga kababaihan. Dili jud ay ka, ha? Sige, Iske. Lasgawa. Mamugos man? Sus, ug wala pa lang ko ni dagan pagka-iski ba? Murag gibirahan na gid ka. Iske. Dayali diri, sabak kadibi, sabak kadibi, sabak kadibi. Dayali diri, sabak kadibi, sabak. Pagkalasgaw! Kamanga iski! Kamanga iski! Kamanga iski! Kamang iski! Kamang iski! Kamang iski! Kamanga iski! Wa na'y daghang storya, dayali diri, sabak kadibi. Utang ina mo ginagawa mo! Sabak kadibi. Uy, Iske. Okay ra ka da, Iske? Ay, okay rage. Lasgawan ng style. Bisan nun saon na itong mga lalaki. Ala kanser kita sa mga babae.